sa imong gibati? Karon kapunon dako kay ang magpasalamat kani Idol Michael ha tungod kay si Madam kanunay gyud nga ang iyahang gugma alang sa tanang mga UL ilabi na diri sa Binaton tungod kay every time nga moabot ang December sa ako ang pagka-chairman or coordinator ni ining Tagas Cares UL ginapahatdan jud ko ni Ma'am og gift pasalubong gikan kaniya. Diha sa mga kagas dako kayo ang akong pagpasalamat kay dili lang kanang mga butang ang iyang gihatag kundi ang tanang mga proyekto nga alang ni ining barangay Binaton iya gayong gihatag alang kanamo. Ilabi na sa barangay Binaton nga UL nakita namo og amo gayong nabati ang dako niyang pagbati alang kanamo. Kay gani karon unta kinahanglan ming moadto pero tungod sa gugma ni Ma'am alang kanamo Madam Mercedes Cagas, iya kaming gianhian. Siya mismo ani tunol gayod. Dili na kinahanglan nga moadto pa ang mga UL dito tungod kay nakita niya nga mahal man gud ang among pamasahe padulong dito. Mao to nga siya na ani aron mohatag kayo sa mga pinaskuhan. So nailan jud mo si Ma'am nya kanang di gyud mo limot sa inyong adili. Dili gyud kay Gob, kay Sir Mark, siya mismo gayud ang ninghatag sa amoa mga panginahanglan tungod kay dili gyud sila malimot. Kay Gob ang akong panghinaot nga daghan pa ang mga katuigan nga iyang ihatag sa kinabuhi gayud niya alang kanamo tungod kay malampuson ug malambuon ang Binaton tungod alang kaniya. Okay. Kay Sir Mark nga Vice, salamat kayo tungod kay ikaw usab usa nga diin nagapaluyo sa kanang binuhatan ug pagigugma ni Ma'am dinhi sa barangay Binaton nakita na namo. Dili kay karon lang kundi gikan pa sa 2007 siya gayud ang nahigugma ug nagmahal niining Cagas Cares dinhi sa Binaton. Wala gyud nila gitalikdan bisan gamay. Iya haming gihatagan sa tanan namong mga panginahanglan. Ilabi na karon, Ma'am, daghang salamat sa imong gihatag. Dako na kini og tabang alang sa mata sa kapamilya. Ilabi na sa mga panghitabo karon.